Asa mo mataan nga tulog? Ay naaram day diha. Mag-prepare ko silang hindaanan be. Masugot ka be og sa dili. Ipagamit ko ni sa mong anak. Katong pangbisita sa imong mama nga kutson. Kamo na imong higda dito karon. Yes! Naman ka, di ka musugot! Luoy kayo mga Di bata ka lagi. musugot! Mata mo! Mama, ayahayan ko ninyo! Dili na natulog! Mga pagbisita naman eh! Kuya, luuyan na ito diriya kuya eh. Wala mama dito, irkon-irkon. Ay kabala ka, Reds. Maluoy ra na si mama sa ato ah. Kanus apa man ako yoy? Dagag lamok diri. Na mga lamok ko. Reds. Dagag lamok. So ba ako na yung mga baki ko yoy? Di ba nakatarong tulog? Gani, Reds. Reds, bago ta matulog, magampo sa ta. Sige ya. Lord, ikaw na para sa mua. Amen. Be. Sila Bugoy, Reds. Mga tulog naman siguro. Asa nang buto na tulog? Ang bataan eh. Kasi di na punto dito sa ilang higdaanan. Nawa daw be? Doon sa ako. Friends, Goy! Wala man sila diri. Ako puli pang purtahan. Friends! Ako diri. Asa mo mataan nga tulog? Ay naaram day diha. Tuon ako be. Yes, mga bata eh. Isa may sirens, nihilak man eh. Huwag din ikaangay diri ba? Dapat na ako'y buhaton na. Mag-prepare ko silang hindaanan be. Be, balang masako ka be. Pero kinahanglan gamiton dyan eh. Mas palabihon pa nimong bisita nimo kaysa sa imong anak. Luoy imong anak, matulog rag bidsit. Nya kining foam diri og kining kuha nagkatambak ra. Naawa ra gud ni oh, wa jud gamit oh. Masugot ka be og sa dili. Ipagamit ko ni sa mong anak. Bahala na ni. Kapoy isig paandir og asawa. Goy Rins. Ikan karon diri na mo matulog. Grabe ka. Huwag niyo gamitin. Buwan na ni. Para ra si bisita. Niya iyang anak. Pati luya gitulgan. Bahalang masuko kami. Pagamit na ako ni si mong anak. Atur na ko sila be. Rins. Goy. Bangun mo, bangun mo. Bangun mo. Ano pa? Katong pangbisita sa imong mama nga kutson. Kamo na imong higda dito karon. Yes! Nagkamo. Kung masuko imong mama, ako'y bahala. Sige pa! Sige pa, kapoy kay si Pander ang imong mama. Gani pa! Tara. Ito mo. Grabe, lamok niya. Yes! Yes! Game, ya. Dito sa naman niya. Yes! Oh.
Bago na utinggalan. Loko na kayo. Lipay na mo. Lipay na kayo pa. Ako na kayo no. Lipay na Oh, kayo. habulin mo. Yes. Huwag masukotin mong mama. Ako rin bahala ito. Sige pa. Sige pa. Ang po mo sige na ha? Sige pa. Sige na, tulog na mo diya. Sige pa. Be, sa ilo ako be. Pero kinahanglan. Mas pinanggawa na to tong anak kung tas bisita. Kaya ang bisita, dili malitaw na permanente sa to ha. Lamiya nagtulog sa kong anak ko eh. Be, Kuman ba? lukoy magay mga bata eh. Ang gatong pang bisita na to ba? Dito naman patulog sila rin. Unsa man gabi pagbisita raman to. Unsa man ka di ka musugot. Lukoy kayo mga Di bata ka lagi. musugot. Sa taon ni Bayhana ni eh. Ah. Tali. Uy! Mata mo! Mata mo! Ano? Ay, hayag ko ninyo! Sino natulog? Nga pagbisita naman eh! Maluoy ka ma. To, balik ko dito, balik! Ano ni Papa, di rin matulog? Wala mo ni Luloy dyan ako, dito mo balik! Pagbisita naman eh! Pati mo yung mahalan eh! Trakya! Yahay kayo mo! Kamahal, ane, unya ka mo rin matulog? Maulawan ko sa akong mga bisita! Okay ma, dala lang na among habol o musket ma ha. Kaya dito rin may tulog. Sana akong gusto. Tumandritso ba? Dry yung habol ng buskit oh. Ay, bundak mo. Hilong, mga anak rata mo. Ayaw pagtubag-tubag. Grabe naman ka mo. Ma, bis ka ginana ka ma. Love job ang ka na mo.